Good morning mga amigo, amiga. Today, February 24. Walay duty, day off. So, nayara ko sa Panglaw. Nangita ko og kanang sideline ko na bitaw. Na ko special project yatag ni Papa palampasan kay naay mangga dire pa bungahon isprehan do namo ni. So karon nag limpyo ko akong naglampas ko are. Tanawa ko ninyo, maglampas ko ninyo ha. Then ayaw mo kalimot mag-subscribe sa akong channel, Jiberi Caceres. Then please share pud mo, like mo sa akong vlog, pinubre nga vlog. Shout out na ko balik si Ate Linsel Cloma, akong mga amigo o amiga diha, John Rihas og si Leonardo, og usab sa akong amiga nga taga Garcia Hernandez, si Simple Girl, Jerilyn Dahan Halop, kababata na ako na vlogger po na siya. So, subscribe mo sa iyang channel po, tan-aw mo sa iyang channel ang mga vlog. Simple Girl, type lang ninyo na pangita sa YouTube, Simple Girl, Jerilyn. Amiga na ako na mo na siya mga kababata na mo dito sa bukid pa mi nagpuyo sa Garcia Hernandez. So karon tanawa ko ninyo, maglampas ko, ipakita ko po di video niya ang ako ang agi ug ang area nga ako ang nay mangga nga isprehan. So sa mga wa pa ka-subscribe sa akong channel, please subscribe and then like pod mo. Gamay ra friend ako 25 ra akong subscriber. Paita bitaw dili ni pugos pero way balibaray. Bitaw pod good vibes lang ta permi, tan-aw lang mo sa akong vlog bisag naman siguro po may mapunit nga mga lesson nga inyong mabuan. Kay ako katrabaho ko sa resort pero wala ko duty, mangita ko mga sideline diri sa balay, makapanglihok-lihok. Kay at the end of the day na ako'y agi, then lami pud matug hagwa atong lawas kaysa wala tay gibuhat nga ni hapon ra nga wa kay nahimo raog useless imong adlaw nga ning abot nag 8 hours lara gabas kung nagtrabaho ka kung nag-duty ta. So yung ani nga walay duty, mangita jud ko lingaw. So kay si Papa kay nag guna pa man dito, wala pa siya mahuman siyang giguna. So karon kay wala man ko'y duty, naguna kog lampas are kay arong inikuman pod niya adto diri mi sa manggahan, maglimpyo mi ari lang manggahan. Dayon amo ang sprayhan, so mag-study pa mi sa una mo ni pagpang-spray kay wala mi mga experience. So kung tong naay mga know-how naay mga alamag sa pag-spray og mangga, please comment mo sa ubos kaya akong basahon maminaw ko sa inyong mga dambag kay arong kapabunga pud mi are. So sa mga sumong subscribe, salamat sa inyong kaayo. So tanawa ko ninyo. So maglampas ako ginahinay kay alas 10:01 na, gamay pa kog agi. So ganiha gasugod naman ko, pero ang balik ko kay nakanuna ko mag-vlog ko kay magkalingaw nya ako pa ning testing ning microphone. Wag ko man ito ni na ko'y video nga gaabari mi ani kami uban ni Marlo ito stutihan ni awat order man ako ni, then akong i-testing kung di ba ni siya gana ba ni siya o wala. So akong gisuy-suway pod ganiha kuan man pod murag linaw ang iyang video kung itaod siya compare nako ganiha sa
walay microphone, makaguros ang walay microphone. So keep watching lang mo, tanaw lang mo, mari sa pare. So, mato. Di lali maglampas guys. Migog-miga. Di lali maglampas. So, nya ipakita na ko ninyo sa akong agi. Taod-taod hang ako. So, kan. So, wala pa ka subscribe, please subscribe mo. Kay amot seryoso na naman na to din. Joke naman ito, suway-suway na vlog. So please, suporta lang mo sa akong mga vlog. Then giangat ko. Please support lang sa akong mga vlog. Then share po mo, like po mo, and comment po mo. Okay. As of now, 23 pa, 25 man siguro akong subscriber. Nagkana na ay. Salamat ninyo. Yan ako ipakita niya sa akong video, akong magi. So, mauto siya mga amigo-miga. Ito akong agi. So wala pa makasubscribe sa akong channel, please subscribe, comment, and don't forget to hit the notification bell. Thank you for watching. See you in my next vlog.